sa maganda Wala kumbate. Nag-adlaw nga Lunes. Lunes na sad mga kabisyo. Feel good Lunes ka natong hurot. Ala, bangon na langkata na bunluta na ibta na kay bungkag na. Wala ka diha. Lunes karon pizza 8 sa bulan sa Enero. Ay, nakagulyo. Nananaginip ba ako ng gising? Tinamaan ng magaling. Ito mga kabisyo, may pagkisikisin yung adlaw nga Lunes. Bago na sad nga adlaw mga kabisyo, laing semana na sad na kita magkuyog-kuyog. Kauban sa itong mga mahas kinabuhi. Muna nga paningkamot yun nga mabuhi gid kabisyo. Paningkamot nga mabuhi og mabuhi sa mga buhionon. Muna sa mga trabahante kara pamangon na mo kay mga buhionon. Mga pakanon pagtitaghana. 1 point milk kabuok. Ay, nako, yung anak gid na. Labi na ikaw ang head sa family. Nagitawag nila breadwinner. Basta breadwinner ba kabisyo, kana ning kamot dang panintiil gid nila kanunay. Ang unahuna anak to aray tawo sa mga kabanay. Wala ang gyud ahon na. Kundi ang ila lang yung mga pinalangga. Di ba? Lunod patay trabaho. Sige lang. Pangutan na anak narabay ubang mga kabisyo no nga kanang humani mo gi pakaon, gisilbihan, pinahatagan sa mga panginahanglan. Pag-abot sa panahon daw ikaw malimtan og biyaan. Hindi ka kabalo nga. Matan-aon sa iyang giagian, des imuhang mga kamot kung sila na imong gialagaran. Karon Hoyu. Mapuangon. Ito ay mo kalimot mga kabisyo. Labinas nyo mga ginikanan. Ay, gintan nyo kalimti, ha? Oo, napa na sila, Kuraha bra ba gina yung tag. Namitabo sila, ha? Lamigi pang sagpaot. Yapay imo ni. Bitang ay man ang kung naapay inyo ang mga mahas kinabuhi nga mo ay naglunod patay sa inyo ha mga kabisyo gikan sa imong paggamay. Bisan paggamay gihapon imong height hantod drone sige ra. Dako na makagpangotok. Ay ginyo ga dalik din inyo ang mga mahas kinabuhi ha. Sobra naman kasi sila Kolbe. Sige lang ko nagsobra na sila. At least nagsobra. Baka magkuwang. Ay, nako. Makatawa na lang tayo mga kabisyo nga na gina. Ganyan na talaga yan. Di ba? Sige lang. Sige natin kamot gyapon. Labi na sa mga lunod patay, trabaho para lang sa ilahang mga pamilya. Saludo ko ninyo. Saludo ming tanan. Diris labridyo ninyo. Padayon ng gihapon. Ay, dakong ganti. Manay giingon kabisyo nga kung ang imuhang kinabuhi diri pait. Diri babos kalibutan. Pero nagbuhat ka og tinarong diniyos. Ang buluhaton, dako ka ganti. Manay giingon nga hulat lang. Kay di pa ni mao ang tinuod nga kinabuhi. Ang kinabuhi nga way katapusan hangtod kangturan. Amen! Di pa ni patilaw pa lang ni kung unsa day kalami ang kalami ang lami. Kira mga pait, di ba Lydia Ones? Di Madam Lydia? Di ba? Kanas Madam Lydia. Grabe ni ka-Diyos nun Manang gantian grabe naghulat na siya sa langit. Ayaw sa palangit ha. Wala bagay bisag kinsa na to maguna gusto magkunag langit.
Oy, kalami diri sa kalibutan. Nadiri tanan lami. Mawili pa ta ba? Atong na sa mga kanina kahimtang murag desperados kinabuhi. Ayan niya pasagdi mga kabisyo. Pamukha gid sila nga lami mabuhi. Kaya mga problema, labi na gibiyag uyab. Most common problem. Labi na sa mga batanon. Bisag ka na mga idaran nga na mega. Bisag na mga banag asawang mega lang hapon. Ipahibalos ila nga kung broken hearted mo. Kung sakit ni kay inyo hang gibati, ayaw. Lami pa kayo manginabuhi. Kada mga nibiya ninyo, I tell you, napagilami ng maabot. Much more than pa sa kalami sa imuhang tao nga nibiya nimo. Lami kayo. Oy, BPS na ko dito sa advance sa BPS at sa may Santo Niño, Dumoy, Davao City. Basta iniro mo gud mga kabisyo, batang ninyo na siya. Kanang Santo Niño nga patron. Mostly no, dagay mga Santo Niño nga mga patron, mga lugar. Unang pag January, tuumog humana inyong gasto gikas Disyembre. Ay, nako. Advance may fiesta. Pit Senior! Viva Pit Senior! Siyempre, sa mga nagpadung na sila mga trabuhan, amping yung taong kanunay ha. Kay, ang atuang golden rules, walay replay. Amping kanunay, mga pre, mga mare. Og ni Kalmado lang yarn, Dilihensya. Good morning, this way Sandawa. Di Al Rosinas Kinsay, may pagkisi-kisi. And watching from Caraga, Davao Oriental, from Jerry June Pua, di basta-basta, ni Jordan Ongko. Og kay Mamer Tormes, taga San Isidro, Pinikian, Banay-Banay, Davao Oriental, may morning. Og ni Emre Mara, diyan sabay Montevista, Davao de Oro. Ni RK Cantire, PJ Agustin, og ni Vince, morning. Alaka, kinigyapan ninyong ubos, higala ubos, kay naglingkod, tas gabay kong barog. Kaya tas mga sonata, kini si Uncle Boy. Morning, mahana mo! Kainit, kami-kami! Kape, burn, palgan!